Maayong adlaw sa inyong tanan. Ang topic nako karon is ang internal energy ug ang first law of thermodynamics. First, internal energy. Ang internal energy kay mao na siya ang sum sa tanang kinetic energy sa atong constituent particles plus tanang potential energies of interaction among particles. So, sa first law of thermodynamics, ang atong internal energy final daw minus internal energy initial kay equal siya sa ato ang change in internal energy. O, ang internal energy po nato kay equal siya sa heat minus work. O, ang atong heat pod equal siya sa atong change in internal energy plus work. So, pasabot ani nga ang ato ang internal energy kay ma-change siya kung magbutang ta og work sa ato ang system. So, diri sa ato ang system, nag-increase daw siya. Ngano kaya? I-find out nato nganong nag-increase ang atong internal energy sa kani nga system. So, ang heat ng atong gibutang kay 150 joules. Ug ang work done sa on the system kay 100 joules. So, 150 joules minus work nga 100 joules equals 50 joules. So, 50 joules ang ato ang internal energy. Pasabot na nag-increase gyud ang internal energy sa ato ang system. So, dirita, nag-decrease daw ang internal energy sa ato ang system. Ngano man, kaya ang atong heat kay negative 150 joules. Ang atong work done sa atong system is negative 100 joules. But pasabot nga ang atong heat kay mas gamay siya kaysa sa work done sa atong system. So, change in internal energy is equal to negative 150 joules minus negative 100 joules is equal to negative 50 joules. So, na siya, nag-decrease ang ato ang internal energy sa system. So, asa dahil nga sitwasyon nga ang ato ang internal energy kay mag-remain. Nga parehas lang gihapon sa kung sa siya. So, in this situation, the internal energy remains. Kaya ang ato ang heat kay 150 joules ug ang ato ang work done kay 150 joules. Pareha sila, di ba? 150 joules tapos 150 joules. So, kung isubtract na nimo ang heat ug ang work, 150 joules minus 150 joules is equal to 0. So, 0 ang ato ang internal energy. But pasabot, nagpabilin lang gihapon siya. Muna siya. So, muna siya ang ato ang internal energy and first law. So, para masabtan nato, unsa ka ang first law? This is the understanding of first law. Kaganina, gidefine nato ang ato ang internal energy in terms of microscopic kinetic energy and potential energy. So, balikon nato, no? Ang ato ang internal energy daw kay sum sa ato ang kinetic energy sa tanan nga constituent particles plus sum pud siya sa tanang potential energy of interaction among particles. So, ginani nato pag-describe kaganina in terms of microscopic kinetic energy and potential energy. So, nagka-problema ta ani nga naman kay ang microscopic term sa pag-define nato sa ato internal energy, dili siya operational, not operational. So, maglisod ta og compute sa iya ha. Sa atong first law, isolusyonan ni siya kay ang ato ang work ug ang ato ang heat nag-exist na. So, ang change in internal energy is equal daw sa ato ang heat minus work or Q, heat nato is equal sa change sa atong internal energy plus work. So, Q, heat nato nagibutang sa system, tapos work is the work done on the system. So, kaning Q and W, heat and work, ma-measure naman ni siya nato. So, ang ato ang first law, sa ato ang first law, operational ang ato ang equation. So, nako example, nga, nagingon daw siya nga, ang internal energy daw nato sa thermodynamic process
Kaya depende lang gyud siya sa initial and final states. Og dili gyud sa path na gilig adto sa isag-isao. Depends only on initial and final state, not on the path leading from one another. So, natay ko andere, cup of coffee. Tapos, kung base nato dire, depends only on initial and final state. Ang ato ang kuwaran ana lang is how much ground coffee and water the cup of coffee contains and unsa pod ang temperature. So, wala na siya pasabot nga sa kanila nga state. Initial and final state lang sa atong cup of coffee. Unsay sulod niya, how much ground coffee and water ang nasa sulod, ug unsa ang temperature nga nasa sulod. Pero kung mag-abot na ta sa unsay history sa pag-prepare sa coffee, dili na siya apil sa pagkwenta sa ato ang internal energy. Not on the path leading from one another, di ba? Not on the history of how the coffee was prepared. So, wala na siya ilabot. Dili lang ta mag-focus sa state. Initial and final state. Kung unsay nasa sulod, og temperature nila dito. So, move na ta sa ato ang example sa first law of thermodynamics and internal energy. Example, human body does 30 joules of work and gets rid of itself of 20 joules of heat. So, ang human body nag-exert siya og 30 joules of work, tapos kay namang gid na heat na mogawas, ang heat dayon na iyang gipagawas is 20 joules. Through perspiration na siya nag-occur. So, kung internal energy na ato equation is change in internal energy is equal to heat on the body minus work done on the body. So, heat put on the body, work done on the body. So, change in internal energy, which is heat nato nga 20 joules, heat na naasa to ang body nga 20 joules daw, di-minusan nato og 30 joules of work done on the body. So, change in internal energy is equal to negative 10 joules. Second example. Suppose that the internal energy of an object is 100 joules. What is its heat if the work is equal to 50 joules? So, heat ang ato ang gi-compute ani nga problem. Unsa kaya ang heat? So, heat is equal to change in internal energy plus work. So, ang ato ang internal energy daw kuno is 100 joules. Tapos, ang ato ang work kay 50 joules. So, i-add lang din nato na sila. 100 joule plus 50 joules is equal to, heat nato kay equal to 150 joules. So, ang answer is 150 joules ang heat. Ani? Tapos, muna rin siya ang ato ang example. So, naman na ta. And, thank you for listening and watching. So, kung sabto nato, tanan nato nag-discuss, ang ato ang first law of thermodynamics kay discuss lang gyud siya about sa kung unsa ang ato ang internal energy, dili in terms of microscopic but in terms of heat and work. Ug unsa siya nga heat, dili siya basta-basta nga heat. Ang heat ani heat ni siya nga gibutang nato sa ato ang system. Og ang work pud ani dili siya work sa bisag unsa lang nga system. Work done ni siya on the system. So, muna siya nga, ang change in internal energy nato is equal sa Q minus W, or Q is equal to change in internal energy plus the work. So, sa ato ang example ganina, sa ato ang system, no, di ba? Kung ang ato ang heat daw, kay mas dako siya kaysa sa ato ang work, ang ato ang internal energy mag-increase din na siya. Pero, kung ibutang nato nga ang ato ang system, kay mas gamay ang iyahang heat, mas gamay ang heat nga naa sa kana nga system kaysa sa work done on that system, mag-decrease yun ang ato ang internal energy. Tapos, kung ang ato ang heat ug ang ato ang work parehas lang, ang ato ang internal energy magpabilin lang gihapon nga parehas. Zero, for sure. Wala inhimo nga change in internal energy.
masabtan nato ang ang first law of thermodynamics. Diba giingon nako ganina nga sa ato ang first law gikuha na tong terms bitaw nga microscopic tapos gialisdan niya og terms nga ang work ug ang heat magamit para mas operational ang atong equation. Nganong ma-operational galito siya? Operational siya kay ang ato ang heat ug ang ato ang work ma-measure nato siya. Pero in microscopic terms sa kinetic ug potential energy dili nato siya ma-measure. Muna to siya nga gialisdan. Tapos kung ang ato ang cup, isa sa cup of coffee, ang ato ang gina-measure sa sulod is kato lang yung kung unsa ang nasa sulod sa coffee, kung unsa ang water, amount of water, amount of ground coffee, amount of kung unsa nga temperature lang ang naato nga coffee. Wala na ilabot tong kung giunsa nimo pagputaw ang kape, giunsa nimo nga nahimo siyang kape, dili na siya nadto. So, sa tanan-tanan, ang internal energy gyud is apektado gyud siya kung giunsa nimo unsay work da nimo sa kanang system. That's all. Thank you.